Positibo ang panglantaw sa panggamhanang probinsya sa Misamis Oriental. Ubos sa liderato ni Governor Bambi Imano nga sa daling panahon mapukan na sa hingpit kining makamatay nga sakit sa COVID-19. Gani walay puas ang pagpaningkamot sa Provincial IETF sa pagpanguna ni Dr. Jerry P. Kalingasan isip suporta sa mga tinguha sa gobernador. Atol sa ika-65 nga sinimanang pagpakayab sa nasudnong bandila pinaagi sa virtual ni adtong Hulyo 12, 2021. Mihatag update si PIATF Chief Kalingasan mahitungod na sa dakong pag-ubos sa kaso sa COVID-19 sulod sa Hulyo 1 hangtod 11 nga mga adlaw. Alang sa uwahing ihap, duna na lang 9 ka bag-ong kaso sa COVID-19 sulod sa lalawigan. Samtang ni adtong Hulyo 11 dunay natala nga 5,775 total confirmed cases. Gilangkuban sa 333 ka mga aktibong kaso og mitala og 5,202 kinatibuk-an nga naka-recover. Gipaabot sab ni Dr. Kalingasan nga tagaan kini og importansya sa tinguha nga dili na subling motaas pa ang mga kaso sa COVID-19 ug mahimo lamang kini pinaagi sa pagpakusog sa pagtuman sa mga insaktong gabayan aron mabatukan ang maong virus. Hinaot nga dili kamo magkumpiyansa kaya ato gid kaning atimanon pagayo labi na kaning ang atong pagpangbakuna nga halos sunta mabakunahan kitang tanan. Tungod sab sa padayong pag-ubos sa positive cases sa coronavirus, padayon ang paghangyo sa panggamhanang probinsya ngadto sa Department of Health nga paspasan ang paghatag og pag-alokar sa mga vaccines sa tinguha nga dili mahunong apan madali ang pagpatunay sa vaccination rollout process sa lalawigan. Kung hisgutan ang aspeto sa maayong panglawas sa lalawigan, bililhon alang kang Governor Bambi nga kanunay mapanalipdan ang tibuok lalawigan sa Misamis Oriental. Samtang mabalanse og mubalik sa hinay-hinay ang pag-ubos sa ekonomiya gumikan sa pandemya. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera. Ako si Lambor Regian Amor Maygay. Alang sa limpyo matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.